Bintar. So karon mga bay nami sa Bintar, agian na mo suway ning lugar nga palusot sa tungan-tungan. Ka-remember mo siguro man ning ano, kaning bukid nga gitabas. So padulong mi dia karon amo na siyang lusubon. Testingan nato kung kaya ba gyud niya agian, pero na nami gipangutana dito. Ingon sila pwede na kuno lusot at kuno ning tungan-tungan. Pero atong testingan atong suwayan ng tungas atong kaya ba naton itong ason. Panuwain na mong tanan ha. Kung gusto mo agi, kung gikan mo Bintar, Batangan. Ano mo agi Batangan, kung mato mo gumiyo kaning banlag, mo nang drink agi. So shortcut. So yan na to, so yan. Birams guys. Grabe mga bayo, bato. Oh, bato, ang ibalba. Bato mo din siya mga bay, dili na din siya basta-basta din nga kon gid dabi na pagyuta ba. So kasunod taron ani dire makakita nato diyan babaw lang sa kalidad ning bukira gyud. Ligon begini siya. Advice ang buwan pa. Pikas ang bukid ba. So first time minamo niya agi dire mga bay. First time gid mi dire niya agi. So kita nato. Oh, tanawar ko na mga bayo, natabas ang bukid, kaluhis bukid. Baka nagdalan. So, inanin nagig ka-improve ang bukid nun mga bayo. Yes, sir. Yo, bira. Sakata. So, kambiada sa ta mga bayo, kalimot ang 6 gear ni mga bayo, kambiya sa 3rd gear mga bayo, kay lowe ito sa kinan. Grabe. Dili kung naday ka diri mga bay, makita nimo kung nanay ka sa actual dira day kay tantong tungason, pero tungason gid sa tinuod lang. Ulan. Pero mas minto ni dire ay goods na. Wala na pwede na. Pagwiling ka do? Lapos ka ito. Bato gini siya mga bayo, hindi siya yung tanawa. Ay! Breaker gid siya mga bayo. Di mo landslide basta-basta ni mga bay, sakto di mga pagkahingo. Kaya naman yan habog isa nga bukid na ba? Mabawgi kayo. Sniper na ba? Na-sniper dia. Sniper bring motor. So ano galing grabe dari mga bay na nagay motor mo kita mo siguro niyo na motor. Grabe. Sa unang panahon na ni mga bay na kuno ni dal. Wala gi gini dalan dare no. Wala man no. Upining gini siya. Bukid gini siya. Itabas gini lagay para lang gini malutsan ba. Bimo ni siya resulta itsura. Bato taki berapa kaunatan ni. Birams. Biyoy. Okay kayo. Sumoni ang sa kanina mga bay. Conception siguro lapos bay. Conception lapos. Conception so muna ni siya mga bay, muna ni ang ihang baliluwak niya or tabok niya sa bukid. Kita ninyo ang lugar mga bay. Nagya po siya bukid diri sa likod. Tuo mo ang bukid ka na rang gitabas. Sakto hawa pa gid ko. Ting maagihan na gid maay na gid dalan re. Nindot na. At least experience me first time ni agi diri mga bay. Sige ra man gumig-agi da niya, makuang kay may ba. Sige may una-una nga. Nahibong may ba. Ay bagining dalana. Magian maging dana. Power kang dalan Power yung motor ay, hindi ka tungas. Sakto yung kayo ni Deo. Net, kabalo na taner nga. Pwede din magian din. So, wala na tayo. Inspection, shortcut na. Shortcut dire. Ang tawag si Pio ba? Layo, Batangan Kaskala, itong krodo. Katipid na tayo kasi na tag-krodo. Doon na tayo. So, kaya mga bay, update mo nga bay akong asagid may lusok nga lugar. Sa Concepcion ba or sa tungan-tungan. Pili lang ka ng duha na mga bay. Okay, kabalon sa tumuyan dito nakita sa tumoy. Ayan mga bay, doon na marita sa kuan mga bay sa konkreting. Pangpalo pa na ako. Ngay konkreting rin mga bay
mga pila kami. 500 meters. Oh, 500 meters gikan atong bukid. Bukid. Iwas lang atong palugsong ano ti apil. Apil na ba itong palugsong? Or bitter gyud. Ikan sa bukid. Tukas. Patungas gyud ano mga 500. Pero mga bayo, concreting mo ni ang lugar nga tungan-tungan. Kato ba ning sa tuwas tumoy na? Tumoy ni sa to ang concreting dili. Sakop pa diri ata ni construction pre ba? Conception nga sakop ni. Construction pa. Nasa sa lapit diri pa. O raw na concreting ri mga bayo. To gamay na lang ang gamay ra day kay rapper din yung agian di ay. Oh, siminto na nila tanan. Tapos diri pa din ka. Tungan-tungan, daligan. Mga bato mga bayo kuyaw bayo. Adri tong kuan atong likuanon. Ano? Atong ginagawa daligan ito. Malagi ko rin na doon. Malagi dako kay mga building daan. Kaya po'y dakong patag rin mga bayo. Nahibong din yung lugar na mga bayo. Sige, buatan dalan diri ba? O gani, ignorante may mga bayo. Karoon ba may kaagi-ari? Ano ang swimming pool diri ba? Nice swimming pool daw. Nag-disco diri. Tungan-tungan diri ito, tungan-tungan mi nagkuan. Tungan-tungan eh. Patatakan sa nga lugar. Pwede man paswito diri. O gani, first time yung agi rin mga bayo mo nang mangutanan. Ngita may tarong-tarong nga pangutanan na mo. Naikongkrit yan may. Putol. Putol ay putol rin mga bay ha. Oh. Concrete na pwede saan. So gamay rin eh. 100 meters ha. Meron tayo. Kita mo niya siguro ang tumoy na simentado. Ay mga balay-balay ka po. Dagan-dagan niya po mga balay-balay mga bay. Doon na ay makaagita rin o box culvert. Nga dako. Spillway. Spillway din eh, di box culvert. Spillway, tinuod. Alam mo, lapas mo din eh. Delikado dari mga bayo ulan-ulan mo muagi. Digit ko advisable nga muagi mo din sa pagmotor. Kaya ano jud mo? Oh, dito rin mo po nito, no? Ay! Wala nga, bisag sakinan rin, dilisod Japon. Oh, kuang ka siya. Maguraw na. Dili, maari. Ayaw mo agi rin, basta ulan ha. Ayaw mo agi-agi rin, loy mo, loy. Pandong dito sa spillway. Ito mo. Dala na mo, tin. Then, tungan dito, di ba? Tungan ko lang, Senbord. Senbord, barangay tungan-tungan gid siya mga bay, so at least kabalom eh. Di na yung mga daan na. So barangay tungan-tungan di nakalusot. Sakop na sa barangay tungan-tungan. So let's go men, no? Simentado naman eh. Padlog banlag. Okay. So moro na mga bay ha, kung gusto mo moagi dito sa gikan sa Bintar, lusot na magtungan-tungan atong bukid mo agi itong gitabas ng bukid. Moro na mga bay ha. So gi-share lang nato kay first time sa biniagi dire bro. Kamo nga di mo first time dire. Ano mo tanaw ano?